nag-ayo lang niya sa payag. Bungbong niya, kuba. Ano among gidad agmarin. Saan ni pagpahimutang dire, magbayad mo o libre? Libre. Libre ra na eh. Kanira among pinalit 1,500. Nabay gi hawas ba niya. Gibaligya po ni sa taga din sa simbahan. Gibaligya ni sa ako kay magpabuhat ta ko ato. Kaay na lang nay kanina lang. Pero kaning uban lagi nakasiminto na. Ako anak kolumna. O anak ka nang pinalit yun nila tag 3,000. Kaning 3,000 unsa man eh kanang Ilan na ay mauyamot og otro. Pwede ra iso. dire ra gyud ni siya. Oo, dinhi ra gud gyud enta kuan sa paglinog. Pila naman ni kato eh. Kuan ni kato murag 15 Unsa ni nimo? ang anak. Nagabok na gyud, gilis. Oo. Sukad pagunis pagpalit nako. Ning kuan na bungbungang. Pila ka tuig na? Nako, Nga na to nay? Rebecca Mandawi. Rebecca Mandawi. Yung taga Bugor gyud ka. Na ilon.